plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagig-uban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios nga nagpadayon sa pagpanalangin og nag-uban kanato sa atong pagkinabuhi ining adlaw. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan sa walay huno niyang pagpanalangin sa matag usa nga misalig kani. Magampo kita. Amahan na mga Diyos sa mga kagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Nagpasalamat kami sa kadaugan nga imong gihatag kanaon. Salamat o Dios sa kalampusan, panalangin nga padayon namong nasinatian sa among pagpuyo sa kalibutan. Imo kaming giblas sa imong mga pulong, imo kaming gitudluan, imo kaming gipahinumduman sa mga mensahe pamaagi nga among nakatuna na dunggan gikan kanimo. I-bless na usab kami sa among panag-uban, na ay mga kasing-kasing nga malig-on madasig diha sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga imo kaming panalanginan karon sa among panag-uban sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Bisan kalibutan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin usab sa ato karong panag-uban ini mong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan to mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3, sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod diri sa ato ang programa nga nagpuyo diha sa ato ang ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod, Brother Moses o Brother Pedro Arsola. Maayong gabi, mayong pagpaminaw. Mayong gabi, may pagpaminaw o happy listening sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong programa. Di nagpuyo diha sa sitio Ampak, sitio Linaw, sitio Kalatagan, sitio Pantag ug ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagpuyo diri sa sitio Kalugtugan. Mayong gabi, ang Dios magpanalangin. Atagan na ito pagtagad o pagtubaya ang ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod sa itong programa. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nagatod ang mga mensahe diri sa atong panag-uban. Mayo nga pagiguban ni Nanilin na Salasido Lazarote. Good evening, Pastor Wansing from Negros Occidental. God bless you always. Sa buhay ko mayong gabi ni Chris Rondin. Salamat Pastor nga diin makapamati na pod sa pulong sa Ginoo karong gabi una. Mayong gabi ni Naomi Piano Caranel. Good evening Pastor Gideon watching from Kikinto, Bulacan. Mayong gabi ni Mimi Dalio. Good evening Pastor Wansing from Davao City. Request kog song Lahotay. Salamat sa pagkanta Pastor. Mayong gabi ni Duna Dakiado Tabuada. Good evening Pastor. Uban sa tanan diri o sa imong pamilya. Dalaygon ang Ginoo. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sawan Sagaw. Good evening Pastor Wansing from Jinsan. To God be the glory. Salamat sa Ginoo. Mayong gabi ni Pastor Jonrel Kitudlas. Mayong gabi Pastor. Mayong gabi ang Dios magpanalangin. Si Nimno Manlangan. Pastor, mayong gabi diha nimo patabang ko ampo Pastor kay sakit kaayo ako ang ulo og lawas. Ayohon ka sa Ginoo
nimno ang Dios magpanalangin. I declare healing right now in Jesus name. Mayong gabi ni Joy Bayhon. Mayong gabi ni Philly Impes. Live na karon pastor sa Shiny FM 101.3, Shiny FM Alcantara, Cebu. Mayong gabi may pakiguban sa tanang mga listener sa FM station 101.3 nga gidumala ni Pastor Junrel Kitudlas. Ang Dios magpanalangin sa tanan, ang Dios atiman sa ato makigsonan nga nagsunod pag-ayo sa programang Pulong Mo Kinabuhi. Mayong gabi ni Chris Rondin, watching from Inapoy, Kabangkalan City, Negros Occidental. Mayong gabi ni Rizal Narciso Lasconia. Good evening, Pastor, watching from Uwakan, Himalalod, Negros Occidental. Mayong gabi ni Alan Opingo. Mayong gabi, Pastor, watching from Negros Belia Aveli Hermoso. God bless, Pastor, uban sa imong pamilya. Mayong gabi ni Genesis Zion. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo. Request awit makalangit simbahon ka. Sige, ako ning tagaan og pagtagad ang imong request diri. Simbahon ka. Sige, ato ning tagaan og pagtagad diri sa ato ang programa. Saya kay ganda kay saya kay ganda kay saya At kay atong tagaan og pagtagad awit makalangit simbahon ka diri lang sa atong programa ang Pulong Mo Kinabuhi ko. Si Vin Gali, maayong gabi, Pastor. Musta? Salamat sa Ginoo, giatiman kanon. Si Alina Alisna Kuamag, maayong gabi, Pastor, watching from Matina, Davao City. Kahit ulungan ka, o Diyos, wala na ilain pa, ikaw lamang, o Jesus. Mayong gabi ni Dante Ipabol. Mayong gabi po, Pastor. Karon lang ko nagtanaw sa imong live tungod may na-diferensya akong sipi. Palihog patukar si Jesus atong higala. Si Duna Dakyado Tua Tabuada, Pastor, mga mangutana unta ko unsay meaning sa damgo ako sa akong ginikanan ngawa ko nasa kalibutan nagdala daw ko daghang itlog o kaguran. Salamat, Pastor. Maghisgot kani kag mga inana ang mga damgo naghisgot na sa buluhaton o trabaho nga kinahanglan mahimugso. Ang minsay sa itlog naghisgot na sa buluhaton nga kinahanglan nga imong makatunan mahimugso diha sa imong pagpangalagan sa Ginoo. O ang Dios giya sa imuhang ang gadamgo ani mura og sa may sa akong ginikanan, meaning sa gadamgo ko sa akong mga ginikanan nga wa nasa kalibutan. Okay. Ang imuhang gadamgo ka sa imong mga ginikanan nga wala na sa kalibutan, nangamatay na ang imong mga ginikanan. Kanang maubani ang pagsabot, kanang wala na ang imuhang ginikanan sa kalibutan, unya nagdala daw kag itlog, unya kaguran. Salamat. Sa inana nga mga sitwasyon, dunay mga sitwasyon manggod nga mura bitaw og magbalik-balik sa ato ang huna-huna bisan kani sa atong pagkatulog nga ang ato ang mga kana bitaw madabatasan, matrabaho nato, kuyog nato ang ato mga ginikanan kaniadto. Dili nato malikayan nga kini mubalik bisan kani sa atong pagkatulog. Ug dunay mga damgo nga dili kayo makahatag og mga kahulugan, wala magdala og kahulugan sa ato ang kinabuhi sa unahan. Muna nga dunay mga damgo nga dili makahatag og
mensahe o maghisgot lang siya mura bitaw kanang naghandom lang ang imuhang hunahuna, naghandom lang ang imuhang pagbati sa imong naandan nga nabatasan nga sa panahon nga kauban pa ang imuhang mamagpapa. Gani dili gyud na kalikayan mga kaigsuonan, labi na kung kana bitang dunay mga panahon nga imo silang handumon, dunay panahon nga mubati kag kamingaw kanila. Mao na nga sa imong pagkatulog ang imuhang hunahuna, ang imuhang pagbati dili gyud malikayan nga murag magbalik tanaw sa mga nabatasan kahimtang kaniadto kuyog sa imuhang ginikanan. Ibin sa ako ang kinabuhi, dunay mga panahon nga magdamgo ko sa ako ang mga ginikanan, pero dili tanang damgo nagdalag mensahe ug dunay kahulugan. Mayong gabi ni Genesis Sayon, patabang ko ampo pastor, anak sa ako ang pagumangko na karon sa Yosemite kay na ay kagaw iyang dugo. Ato nang dadon nga ang Dios mag-ayos sa imuhang pag-umangkon no. Ang Dios magatubag sa atong mga hangyo ug mga pangaliw po kanina. Mayong gabi ni Angelo Sasa, mayong gabi. Greetings sa mga kaigsuonan sa Glorious King Jesus Assembly nga naminaw karon from Jonrel Kitudlas. Mayong gabi may pagpaminaw ni Sister Teresa Masangin Bandana watching from Davao City. Si Jonel Berdida Arroyo, mayong gabi Pastor watching from Masbate. Si Renantic Cuiba Senior, mayong gabi Pastor, request kog ikaw ang kusog. Sige ako ning Tagalog pagtagad awit makalangit nga ikaw ang kusog. Diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og ang gi-request ka ganina simbahon ka basi og maoto og murag mao naman siguro to ako napatukar ha. Ako sa nga tan-aon murag dili man. Ako rang pangitaon, ako sa nga tagapagtagad awit makalangit nga ikaw ang kusog. Ako sa nga tagaanog pagtagad no ang awit makalangit nga ikaw ang kusog. Maayong gabi ni John Butalid. Maayong gabi Pastor. God bless Pastor from Biga, La Libertad, Negros Oriental. Request kog song. Pastor dili ko mabuhi. Sige ako ni nga tagaanog pagtagad. Dili ko mabuhi. Ang problema walay maika pahimulan. Walay sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, si Sister Alina, request kog song awit makalangit Pastor kinsa ba ako. Ang awit makalangit nga dili ko mabuhi murag dili nako makita andere. Gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Dios, ug kalipay ko.
Si Erlinda Laguros, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios kay nakapaminaw na sad kami. Magpaambo ko Pastor sa akong apo nga si Jisrael na gikalintura karon. Salamat Pastor, greeting from Laguros family, Torreal, Davao City. Oras sa toong programa alas 7:53 na sa kagabion. Ato nang hisgutan mga kaigsuonan ang mga mensahe sa Dios nga gisulat diha sa ikatulo nga Pedro. Unang Pedro kapitulo 3. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa 12. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan. O niya samtang maghisgot ta sa mga pulong sa Dios, padayon natong i-share usab ang atong programa ngadto sa atong mga kailag higala. So ato ta sa pagkuha sa ato ang Biblia mga kaigsuonan para ato anang mahisgutan ang mga pulong sa Dios. Alang sa mga nag-request og awit makalangit sa maning kinsabako, ato raning taganog pagtagad og ilabi na usab sa lahotay kung okay na sa ako ang kanang tunlan. Pwede ra gyud makanta o katong sisos atong higala. Kuhain yung Biblia aron magdungan ta sa pagbasa diha sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 hangtod sa 12 nagingon. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga hunauna ug pagbati. Pagigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkuloy anay, pagkamapabsanon kamo. Ang dautan ayaw basli ug dautan, ang panghimaraot ayaw tumbasi panghimaraot. Balo si hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot mo pahimulos sa kinabuhi ug nangandoy ug mga adlawng malipayon, kinahanglan dili na magsultig dautan, dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan pangitaon niya ang pakigdait ug paningkamutan niya ang pagkabuot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo, apan talikda niya kadtong nagbuhat ug dautan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, kanako, kanatong tanan. Ang gihatag nga konteksto o luhan ni ining maong bersikulo naghisgot ni sa pagantos tungod sa pagbuhat sa matarong. Dinhi giklaro gipakita mga kaigsuonan nga sukad nga ikaw ug ako gimatarong ni Hesukristo, kay gimatarong man gyud ta sa Dios pinaagi kang Kristo mga igsoon. Giklaro gyud sa Dios mga kaigsuonan nga samtang puy-an nato ang dapit o kinabuhing matarong, duna gyud mga kalisod, dunay mga antusonon. Usa sa mga gipakita sa Biblia, ibin gipahinumdom sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, sa tanan nga nahimong matarong nga migsunod kaniya, gipasidan-an sa atong Ginoong Hesukristo nga ang tanan pagkasulayan, lutoson, biay-biayon, butang-butangan, bugal-bugalan. Og diha ta dapat magantos. Diha ta dapat mga kigsuonan mo padayon sa pagantos. Kay kung dili ta kaantos mga kigsuonan, ang may tabo manggod, mubalos ta sa pagbugal-bugal, mubalos ta sa paghulga, mubalos ta sa sulti, buhat og dili maayo. Ngadtos mga tao nga nagbuhat usab og dili maayo kung dili ta kaantos. O gipakita sa Dios mga kigsuonan
nga kung unsay atong buhaton iyang gantihan. Gipakita sa Dios nga niining maong mensahe nga sa panahon nga mag-antos ta tungod sa atong pagka-Kristohanon sa pagkinabuhing matarong, iya gyud ang gantihan. Usa sa mga ganti nga gipakita gipasabot sa atong Dios kanang mutubag siya. Maunay usa sa mga ganti nga giandam sa Dios, gibalo sa Dios, gisaad sa Dios, nga sa panahon nga kaantigutang moantos, kanunay taniyang tubagon, kanunay taniyang patalinghugan, nga matud dinhi mga kigsunan, kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo. Kung magpuyo tang matarong, magpuyo ta sa kalibutan nga matarong atubangan sa Dios, kanunay tang patalinghugan sa Dios, kanunay mamati ang Dios sa atong mga hangyo, sa atong mga pagampo. Mahinungdan ang Biblia kanunay nagpahinumdom kung unsa ka importante ang kinabuhi sa mga matarong alang sa atong nasod, alang sa atong katilingban. Nga nag-ingon ang mensahe diha sa Biblia, ang pag-ampo sa taong matarong dako kay nagkahimuan. Kay sa panahon nga ang taong matarong mag-ampo sa Dios, dili gayod isalikway sa Dios ang ilang mga hangyo. Tubagon sa Dios, paminawon sa Dios, patalinghugan sa Dios. Maoy gipakita dinhi sa mensahe ni Apostol Pedro. Mauna nga ang mga taong matarong atubangan sa Dios, tubagon gayud na sa Dios. Mauna ang atong Ginoong Jesucristo, padayon siyang nagpasidaan, nagdasig, nagpahinumdom sa tanang magtotoo nga kinahanglan mag-inampuay ta. Kay sa panahon nga mag-inampuay kita, dili gayud na makawang. Tubagon gayud na sa Dios. Patalinghugan gayud na sa Dios. Sama ni Elias nga sa dihang nag-ampo siya, wala gayod isalikway sa Dios ang iyang mga hangyo. Wala gayod ilayo sa Dios ang iyang igdudungog. Mauna nga kinahanglan magpabilin tang magkinabuhing matarong. Kinahanglan magpabilin ta diha kang Kristo, diha sa iyang mga mensahe, diha sa iyang mga pamagi, diha sa iyang mga pagtulunan. Kay ang tao nga nagpabilin diha sa mga mensahe o pagtulunan ni Jesus Christ, nagpabilin siya diha sa pagkamatarong at tubangan sa Dios. Samtang nagkinabuhi tang matarong nga nagpaabot sa pagbalik ni Jesus, makasinati ta og mga pagsulay, makasinati ta og mga kalisdanan, nga kung wala ang Dios dili kita makapadayon, nga kung wala siya dili kita makalahutay. Mahinungdan ang tanang mga magtotoo, ikaw ug ako, dapat dunay Kristo kanunay ang kasing-kasing. Kinahanglan gyud nga dunay Kristo ang kinabuhi, aron makasiguro ang matag-usa nga dunay Kristo ang atong kinabuhi. Tipigan nato ang mga pagtulon-an ni Jesus Christ. Ikinabuhi nato ang iyang mga mensahe, ang iyang mga pulong, ang iyang mga pagtulon-an. Kay ang mga pulog, mga mensahe sa atong Ginoong Jesucristo, mauusab kini makapahinlo sa matag-usa. Si Jesus maingon na hinlo na kamo pinaagi sa akong mga pulong. Si Apostol Pedro may ingon nga nahinlo na kamo tungod sa pagsunod sa kamatuoran. Ug si Ginoong Hesus may ingon, ako ang kamatuoran. Mao na nga kung ang usa ka tawo hingpit siyang magsunod sa mga pagtulunan ug mga mensahe ni Ginoong Jesucristo, kanunay siyang limpyo at tubangan sa Dios. Kanunay siya nga matarong at tubangan sa Dios. Sa panahon nga siya
mga liupo sa Dios, dili siya isalikway. Bililhon sa igdulungog sa Dios ang tao nga magampo, ang matarong nga magampo at tubangan sa Dios. Ikalipay gayon na sa Dios. Pahinungdan, dili na to kalimtan ang pag-inampuay. Si Jesus mismo mindasig nga kinahanglan magampo ta, dili lamang sa tong kaugalingon kundi para sa tanan. Ang mga apostolis usab nagdasig usab sa matag usa nato kakinabuhi nga dili nato kalimtan ang pagampo. Dili lamang sa atong Pinoyanan, dili lamang sa ato ang simbahan, kundi sa tanang tao sa tibuok kalibutan, ilabi na sa mga nagdumala sa atong nason. Padayon natong ihangad sa Dios ug dili gid ta kawangon sa atong buhi nga Dios. Dunay mga gikinahanglan natong paningkamutan, kinahanglan natong tinguhaon diha sa bersikulo 8 hangtod sa bersikulo 9. Sa katapusan, hiusaha ninyong tanan ang inyong mga hunahuna o pagbati. Paghigugmaay kamo sa mga magsuon, pagkuloy anay o pagkamapobsanon kamo. Usa sa mga pamaagi aron magkahiusa ta, dili ang pagbayaw sa karatula, kundi pagbayaw ni Jesus Christ. Kinahanglan ang usa ka magtutuo sa manimo sa manako, walay laing dapat ibayaw, walay laing dapat sundon si Jesus lamang. Ang iyahang mga pagtulunan, ang iyahang mga mensahe, mga pamaagi, kung ikinabuhi og dawaton ragyod sa tao nga mutuog kaniya, sa mga ikaw mutuog mudawat ragyod sa mga pagtulunan ni Jesus Christ, igsuon ko sa Ginoo, magkahiusag yun ang atong nauna. Magkahiusag yun ang atong pagbati, mga pangandoy tinguha. Kung kitang tanan nga nagtuo ni Jesus Christ, dili gyud ang atong kaugalingon ang nabuhi, dili na ang tagsa-tagsa nato kaugalingon ang nihari sa atong kaugalingon. Igsuon ko sa Ginoo, magkahiusag gyud ta. Sa panahon nga magkahiusag gayud ta sa una-una pagbati og tinguha mga kaigsunan, makit-an ta kanunay sa Dios nga naa kanunay ang pagsinabtanay, naa kanunay ang pagdinasigay, naa kanunay ang paghinigugmaay. Ug sa dihang makit-an ta sa Dios, kanunay ta niyang panalanginan, kanunay ta niyang ubanan, proteksyonan, ug dili niya itugot nga makasinati tas mga katalagman. Kanunay tang maglakaw ug magpuyo diha sa kaluwasan, diin mag-awas ang panalangin sa Dios, sumala sa iyang gisaad sa balang kasulatan, kun kita magkahiusa. Ang mga pamaagi aron magkahiusa, dili dapat gyud karatula ang ibayaw, kundi si Jesus Christ. Unsa man ang imong simbahan, unsa may ngalan sa imong simbahan, unsa may ngalan sa imong pundok, grupo nga imong gisudlan, ayaw na ibayaw. Walay lain na tong ipataas, si Jesus lamang, si Jesus Christ lamang. Unsaon na to pagpataas si Jesus Christ, kung dili na to sundon ang iyang mga pagtulunan, kung dili na to sundon og ikinabuhi ang iyang mga mensahe nga iyang gibilin sa balang kasulatan. Mao na nga kitang mga magtotoo, wa tay laing nakatunan kundi ang mga pagtulunan ni Jesus ato gyung ikinabuhi. Daghang kay mga pagtulunan si Jesus, pagtulunan mahitungod sa balaod, sa paghatag, pagampo, pagpuasa, panagbulag, pagpanapaw, mga pagtulunan nga gikinahanglan ikinabuhi. Pero kung ikinabuhi gani sa tao nga nagtuo kang Jesus, dili na mga pagtulunan ni Jesus, mga pagtulunan na sa gusto sa ilang kasing-kasing. Nga atong hinumduman mga kaigsunan, dunay mga pulo nga dili gyud, wala gyud itudlo sa Dios, wala idasig sa Dios.
Usas mga pulo nga wala itudlo sa Dios nga makita natos mga tao nga maununo igihimo. Kanang miingon si Jesus, wa gyud itudlo ni Jesus nga sunda ang inyong kaugalingon. Wa gyud itudlo ni Jesus nga sunda ang inyong kasing-kasing or sunda ang inyong kaugalingon. Dili nimo na makaplagan diha ug wa gyud na itudlo sa Dios. Wa gyud siya moingong sunda ang inyong karatula. Si Jesus miingon, sunda ko ninyo. Sunod mo nako. Ang tanan mga igsoon nga giagni gidapit ni Jesus nga mosunod kaniya. Nagmalampuson, gipanalanginan. Sa panahon nga may sugod si Ginoong Hesus sa ihang buluhaton sa pagsangyaw mahitungod sa pag-ari sa Dios, mahitungod sa kaluwasan nga magiginahanglan nga maangkon mabasabtan sa mga tao. Sa dihang nagpili na siyang mga tinun-an. Ang mga tinun-an nga way kawili sa unsay naa nila maoy nakasunod ni Jesus Christ. Apan ang tao nga dunay kawili, ang tao nga dunay personal nga tinguha, dili gyud makasunod ni Jesus Christ. Daghan nga mga tao nga buot unta nga mosunod ni Jesus Christ, apan wala makapadayon. Kay ang tao nga makasunod ni Jesus Christ, kinahanglan sa iyang kaugalingon, dili na niya tumanon. Ang unsa may atong gusto, unsa may atong mga tinguha nga naas kalibutan, ato ng biyaan, ato ng talikdan, ug ato ng kalimtan. Ug atong pangandoyon, tinguhaon ang pagpadayon sa pagsunod ni Jesus Christ. Sa atong pagsunod mga kaigsunan, kinahanglan gyud nga magkahiusa ang magtakusa. Unsa may mga pamaagi aron magkahiusa kita, walay laing ipataas kundili siya. Walay lain nga mga pagtulunan nga hiskutan kundili ang mga pulong lamang nga makaplagan sa balaang kasulatan. Yan nindot kayo ang saad sa Dios kung kitang tanan magkahiusa. Kay i-bless ta niya, luwason ta niya. Si David nagsulat sa maong mensahe diha sa Salmo 133 nga niingon ang mensahe pagkanindot og pagkamaayo kon ang katawhan magkahiusa nga magpuyo. Nya gikumpara dayon na daw sama kuno ni sa kanang dihog, lana nga igdidihog ngadto kang aron. Daw sama kuno ni sa yamog nga mihugpa sa kabukiran sa Hermon, nga diin didto misaad ang Dios og kaluwasan, mingsaad ang Dios og panalangin. Nga sa panahon magkahiusa ta, luwason kay tas Ginoo, panalanginan kay tas Ginoo. Nindot bitaw kaayo mga kaigsunan tan-awon sudungon, bisan gani ang pamilya kung magkahiusa na ang pagsinabdanay. Ang pamilya nga nagkahiusa pagpertig yung pagkanindota, malinaon, malipayon, mauswagon. Kay mabati manila kanunay ang protection sa Dios, mabati manila kanunay ang pag-uban o paggiya sa Ginoo. Bulahan kayo ang Pinoy-anan nga nagkahiusa. Bisan gani sa simbahan, kung magkahiusa mga kaigsunan, mabati nimo ang presensya sa Dios. Mabati nimo ang tinuod nga kalipay kalinaw kung naay panaghiusa. Usa sa mga hinungdan mga kaigsunan nga makapaguba sa pulong panaghiusa kung dunay mo rebelde, kung dunay mo protesta, musupak. Maubitaw ng usas sa mga hinungdan nga nung naay kalisod nga nasanatian ang mga Israelita tungod kay ang mga Israelita supakiro kanunay kang Moses. Grabe silang gahi, grabe kaayo kagahi ang ilahang ulo. Dili sila makasabot dayon. Mao na nga dunay mga kalisdanan nga ilang nasinatian.
apan wala gyapon sila makaamgo. Damor hinuon nilang gilutos o gibutang-butangan nila si Moses. Ang nahitabo nangamatay ang mga taong nga mireklamo kang Moses. Mga taong bagulbulan. Mo nang diha sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 10, dili dapat ta magbagulbol kay ang mga taong bagulbulan pagasilutan. Munang likaya nato mga kaigsunan sa atong pagpangalagad kanang dunatay personal interest. Likayan gyud nato na aron makabuot nato kanunay ang panaghiusa ug ang pagbati nga naagayod ang paghinigugmaay ug naagayod ang pagpaubsanay ug naay pagkaluy-anay. Mao nay giingon dinhi. Unya bersikulo 9 nag-ingon dinhi mga igsuon, ang dautan ayaw balusig dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin kay gisaharan man kamo sa Dios nga iyang panalanginan siya sa dihang gitawag kamo niya. Now atong hinumduman ang rason nga nung kita gitawag sa Dios, dili aron silutan, dili aron biyaan og pasagdan, kundi aron atimanon. Dili lang kay atimanon. Ang saad sa Dios nganong kita iyang gipili, nganong iya kitang gitawag, nganong iya kitang gibago, giluwas para iya pagyudang panalanginan. Lamang usas sa mga gikinahanglan nato nga buhaton aron panalanginan gayud ta, dili nato tugutan nga makapanimalos ta ngadto sa mga taong nagbuhat og dili maayo sa tuwa. Dili dapat kita mo'y manimalos. Dili ta dapat magsulti og dili maayo. Mao ni giingon, ang dautan ayaw balusi og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin. Ang pangutana mga kaigsunan kus Ginoo, unsaon man aron dili gayud kita makasultig dautan. Unsaon man aron dili gid ta makapanghimaraot. Hinuon makabuhat tag mga panalangin. Maka-share, makapaambit, makahatag tag panalangin. Mga igsuon kus Ginoo, usa sa pinaka-challenge sa kinabuhi natong mga magtotoo kanang time gyud nga kita buhatan og dili maayo. Mao nay usas pinaka-challenge. Kanang insultuhon ka, kanang buy-buyon ka, kanang singkahan ka, butang-butangan ka, libakon ka, bugal-bugalan ka, o kanang mga bati nga mga pulong nga kaniadto dili nimo mapaugmaan bitaw. Sa panahon nga imo nang masinatian karon og sa unahan, nga giklaro ra ba gyud sa balang kasulatan, samtang magpadayon ta sa pagsunod diha kang Kristo, ato gyud ang masugatan. Nya ingon si Jesus, bulahan mo, dapat mong maglipay. Ang pangutana, mga igsuon, unsa may gikinahanglan nato aron dili ta makasultig dautan? Unsa may gikinahanglan nato aron dili ta kaantigong makapanghimaraot sa mga taong nagbuhat og dili maayo? Kana bitawng dili gyud ta kalitok og dili maayong mga pulong. Unsa may mga pamaagi? Si Jesus mga kigsuon na nagsulti nga kung unsay naa sa tong kasing-kasing mao ni mugawas sa tong baba. Nabantayan ni David mga kigsunan nga sa panahon nga maghari ang dili maayo sing kasing-kasing, maghari pod ang dili maayo sa iyang una-una, og ang dili maayo iyang namatikdan mao ni mugawas sa iyang baba. Naunsa may gibuhat ni David para dili siya makabuhat og dautan, aron dili usab kita makabuhat og dautan
sa mga taong nagbuhat og dili maayo. Si David doon na say gipakita mga kigsunan. Diha sa Salmo 119. Ako ra kuno ning tan-awon mga kigsunan. Salmo 119 versikulo 11. Ingon siya dinhi, giampingan ko ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala kanimo. Ang pamaagi aron dili gid ta makasultig dawtan. Ang pamaagi aron dili gid ta makapanghimaraot sa uban. Atong tipigan ang mga minsay sa Dios sa atong kasing-kasing. Atong tipigan taguan ang mga pulong ug mga pagtulon ni Jesus sa atong kasing-kasing. Atong kining papuyon. Dili po ni makapuyo, di po makapuyo mga kigsunan ang pulong sa Dios, ang mga pagtulunan ni Jesus Christ kung nato tagaig panahon. Diha sa paghatag natong panahon mga kigsunan, diha sa paghatag og panahon mga kigsunan sa balaang kasulatan, dako kayo na siya og kahimuan natong mga Kristiyano. Timan ini siya. Damor kang makigsulti sa Dios pinaagi sa pagbasag Biblia. Damor nga maghari ang minsay sa Dios sa imong kasing-kasing. Kung pulong gani sa Dios ang magpuno, ang maghari sa imong kasing-kasing, igsuon ko sa Ginoo, dili gyud ka kasultig dawtan. Dili gyud ka makatunglo, dili ka makapamalikas, dili gyud ka makapanghimaraot pasuban. Di ka makadaot og tao. Kay ang giingon ni Jesus, kung unsay naa sa tong kasing-kasing, maunay mo gawas sa imong baba. So ang bantayan nato dinhi mga kaigsunan, sa gihapon ang atong dalunggan, ang atong mata. Kay kung asa gani nato nahatag atong mata, kung asa gani nahatag nato ang atong igdudungog, maunay mahunahunaan matag karon og unya. Ug unsa gani mahunahunaan mga igsuon, maunay muhari sa tong kasing-kasing. Damor nimong dili malimtan ang usa ka pulong or usa ka panghitabo, damor nimong mahatag ang imong kasing-kasing. Kabantay ka mga kigsunan nga kung dunay mga talagsaong mahitabo nga imong masinatian, kung imong nahatag kanunay ang imong nauna, damor ning makit-an nimos imong kasing-kasing. Kung unsa gani ang naa sa imong kasing-kasing, damor na nga mugawas sa imong baba. Kung kanunay kang naay reklamo, naay mga dili maayo nga nakit-an, makita sad nimo nga bisan gani ang imong pagbati, imo nang mamatikdan nga dili maayo. Unsa may angay buhaton aron dili gyud ta makasulti og dautan, ni makapanghimaraot sa mga taong nagbuhat og dili maayo. Mga igsuon ko sa Ginoo. Una, dili na to entertainon ang mga basurang mga pulong. Mga mensahe nga dili makaayo. Kumbaga mga basura nga mga mensahe. Moingon ganitang basura nga mga pulong, kana bitawng walay kapuslanan. Ang mga pulong nga walay kapuslanan, kana bitawng wala tay makuhang maayo. Kagubot lang, kasamok lang, pangumpara lamang, mga pulong na siya nga dili gyud dapat i-welcome. Dili dapat nato hatagan sa atong kaugalingon. Makabantay ganita nga mga pulong nga dili na maayo nga mugawas bisan gani sa imo ka magtotoo. Ayaw na na-entertain na. Ayaw na napasudla ka ng maumensahe. Buti pasabot, mas maayo ilihis nimo ang istorya kung mo porsigi gyud siyang makig-istorya nimo. Unsaon man,
ingna nga kung makigsulti gyud ka nako, tuguti nga ako'y imong paminawon karon. Pero kung makigsulti ka nga imo lang kong suginlan sa mga dili maayo ug mga pulo nga dili maayo, walay kapuslanan ang imong pagigsulti nako. Sirad ikanunay ang mga pulo nga dili maayo, mga basura nga mga mensahe, ayaw gyud i-welcome. Kay damor nimong i-welcome ang God ang dili maayong mga pulog mga mensahe, makapuyo nas imuhang hunahuna, makapuyo nas imong kasing-kasing, ug kuyaw na kaayo ang imong kasing-kasing nga mapuy-an og daotang mensahe. Kung makadungog kag pagpagdaot sa imong simbahan, sa imong pastor, sa imong mga magwawali, onya dili nimo makit-an nga tinuod, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dapat dili na nimo entertainon. Dapat imo na siyang ipadaplin, kay dili gid ka makapadayon nga mudahig sa Dios, magpasalamat sa Dios, magpasinungog sa Dios kung nahatag na nimo ang imong kasing-kasing sa mga mensahe nga miguba niini. Muna nga ako mga pagdasig, ayaw i-welcome ang mga dili maayong mga mensahe. Kay wala ta pakamati ni Jesus, wala ta bag-uha og luwasa sa Dios para entertino nato ang mga pulong nga mga basura. Kay kung basura kanunay ang atong i-welcome, mahimutang baho. Baho ang ato ang sinultihan, baho ang ato ang mga pagbati, ug wala nay kadasig, puro naman bate. Muna nga sugod karon ako mga pagampo nga inyo nang sirad-an sa inyong kaugalingon ang mga pulong nga way hinungdan, mga mensahe nga makapabaho lamang sa inyong pagkakristohanon. Ayaw entertain na. Kay si Jesus miingon, unsay naas inyong kasing-kasing, mugawas gyud na sa inyong baba. Mao na nga aron dili gyud ta makasultig daotan, kay mao gyud ni giingon diha sa bersikulo 9, ang daotan ayaw balusi og daotan, ang panghimaraot ayaw tumbasig panghamiraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalangin nga sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Ingon day siya sa Jes, ang kasulatan nag-ingon ang buot mo pahimulos sa kinabuhi, og nangandoy og mga adlaw malipayon kinahanglan dili na magsultig daotan og dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang daotan og buhaton ang matarong, kinahanglan pangitaon niya ang pakigdait og paningkamutan niya ang pagkabuot niini. So dinhi giklaro gyud mga kaigsunan nga alang natong mga Kristohanon, wala na tay panahon pa sa pag-entertain o pag-welcome sa mga pulong nga dili mayo. Kay kung ma-welcome ang good nimo ang mga pulong nga dili mayo, bantayanan na kay na kung magbalik-balik na si muna una. Dili na ka mahimutang, dili na ka makatulog, mo-aksyon na kag kana bitang makit-an na nimo ang mga tawhanong kinaiya. Nya atong hinumduman dunay pasidaan ang Dios pinagi kang Pablo ngadto sa tanang mga magtutuo diha sa libro sa Galacia, nga kon ang tao magkinabuhi sa tawhanong kinaiya, sirado gyud ang langit. Di gyud makasulod sa gingarian sa Dios ang tao nga nagkinabuhi sa tawhanong kinaiya. Gani daghang kay mga sulat si Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8, bisan gani ang paghuna-huna sa mga butang tawhanon, mga butang kalibutanon, dili gyud na makapasulod. Muhatod na sa kinabuhi sa tao sa kamantayon, apan ang paghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon, mga butang nga gisaad sa Dios, mga mensahe nga makapadasig makapalig-on sa atong pagtuo kaniya. Igsuon ko sa Ginoo, gipakita ni Apostol Pablo nga painguntas gingharian sa Dios, painguntas sa kalina o kinabuhing walay katapusan. So sa atong pagpuyos kalibutan mga kigsunan,
Kanunay natong bantayan ang atong kasing-kasing. Responsibilidad nato ang pagbantay sa atong kasing-kasing. Kay ikaw ang gipialan ni anang maong kasing-kasing. Ang imuhang idudungog, ang imuhang kaugalingon, bantay. Nga dili dapat mo welcome na og mga butang, mga pulong, mga mensahe nga dili maayo. Kay ang tao nga dili gyud makasultig dautan, ni makabuhat og dili maayo. Mga igsuon kos Ginoo, dili gyud na mupakyas ang Ginoo sa iyang mga ganti nga matud pa makapahimulos sa kinabuhi. Ingon sa dinhi, ang buot mo pahimulos sa kinabuhi ug nangandoy og mga adlaw nga malipayon kinahanglan dili magsultig dautan og dili na mamakak. Nganong naa kay kalipay tungod na kay giampingan nimo ang imong pagkakristohanon. Kung nangandoy ka nga malipayon ugma sunod simana, sunod bulan, sunod tuig, sugod karon ayaw gyud tuguti nga magsulti kag dautan. Ayaw gyud tuguti nga makabuhat kag dili maayo. Aron dili gyud mahitabo ni sa imong kinabuhi. Tipigi ang mga mensahe ni Jesus. Memoryaha ang mga pulong ni Jesus. Mga pagtulonan ni Jesus, memoryaha. Puna ang imong kasing-kasing sa mga mensahe sa Dios. Nya tuuhin ni siya kung unsay nas imong kasing-kasing. Maunay mo gawas imong baba. Kabantay mo, damor kang maminaw sa mga dili maayong balita batok sa ato ang presidente. Murag madala ka. Murag ang imong emosyon murag mahatag nimo bitaw. Unya mubati kag kalagot. Dili na maayo ang imong pagbati. Munang dili gyud maayo nga ang atong pagkakristohanon dili maampingan. Ampingan nato atong pagkakristohanon. Dili nato entertainon ang mga basura nga mga pulong. Mga mensahe nga dili makaayo. Nindot man kaayo ang bation sa katawo nga puro lang gyud. Puro rabitaw mga pulong sa Dios ang madunggan, mga mensahe sa Dios ang masabtan pagkaninduta. Ako gyud nang nasinatian. Damor kong maminaw sa pulong sa Dios. Damor gani kong magbasa sa mensahe sa Dios og kanang kinasing-kasing nga pakigsulti sa Dios diha sa pagbasa sa Biblia. Igsuon kos Ginoo, kasing-kasing nimo pertigyong gaana. Dili nimo mabati nga, dili nimo makit-an nga ginapos gihapon ka. Mabati noon nimo nga gawas nun o gawas nun ka. Nyatong hinumduman mga kaigsunan nga dili ni siya moabot kung dili nato ni siya paningkamutan. Dihas versikulo 11, kinahanglan likayan niya ang dautan og buhaton ang matarong, kinahanglan pangitao niya ang pakigdait og paningkamutan niya ang pagkabuot niini. Na unsaon paglikay sa tao? Unsaon paglikay sa tao diha sa dautan kon ang iyang kasing-kasing dautan. Kay usahay mga kaigsunan dili nato mamatikdan nga usahay mo ingon ang tao nga kato siya dautan, kato siya dili maayo. Likay ito. Ang tinuod nga paglikay mga kaigsunan, nagsugod na sa imong kasing-kasing. Nagsugod na sa atong una-una. Kay dili maayo mga kaigsunan, sa literal lamang kita nakabantay. Nga mo ingon tang katong tawhana dautan gyud to. Katong bayhana dautan to, likay ito ninyo. Naunsaon na to paglikay sa dautan kun ang atong kasing-kasing naghari pa ang dautan. Nganong nihari ang dautan kay atong gi-entertain, atong gi-welcome ang mga pulong nga dili maayo. Mao na nga aron dili gyud
kana bitang aron malikayan gyud nato ang dautan. Diri pa lang sa atong naunang kasing-kasing ato nang gilimpyuhan. Ang makalimpyo sa atong kasing-kasing una mga pulong lamang sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios gamhanan. Ang pulong ni Jesus, pagtulunan ni Jesus dunay gahom. Kung padayon nato ning sundon, padayon nato ning tipigan ang atong kasing-kasing una limpyo kanunay atubangan sa atong Dios nga agilagaran. Mao nga mga igsuon ang atong paningkamutan, ang pag-examine sa atong kasing-kasing, ang pag-examine sa atong hunahuna. Responsibilidad nato ang pag-examine sa atong kaugalingon. Atong i-evaluate ang atong kaugalingon. Ug dili nato batasanon ang pag-examine sa dili nato kaugalingon. Sulayin ninyo. Pangita mog dapit. Kung nagtrabaho mo, pangita mog dapit sa inyong gitrabahoan. Nga sa usa ka adlaw makabasa mo sa Biblia. Sa usa ka adlaw makahatag mog minuto para sa pulong sa Ginoo. Unya batasana na siya. Ikinabuhi siya, kumbaga matag adlaw hatagig panahon ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, layo rang usa ka tuig, duha ka tuig gamiton ka sa Dios. Tong hinumduman ang atong Dios kanunay nangita og kasing-kasing nga hingpit nga musunod kaniya, hingpit nga magpabilin kaniya. Ako mga pagdasig mga kaigsunan ko sa Ginoo, nga dili nato tudluan atong kaugalingon, nga himuon natong hinigiban kanang pulong kabisi. Busy ko pastor, wa ko kaampo, wa ko ka basa kay busy. Dili nato taguan atong kaugalingon anang pulong kabisi. Kay dili gyud na dawaton sa Dios. Dili na onoran sa Dios. Sa panahon nga siya mo panalangin na sa matag tawo nga mituog misalig kaniya, iyang pangitaon mga kaigsunan ang kasing-kasing nga kapiyalan. Ang kasing-kasing nga kapiyalan, mga kasing-kasing nga kung duna may busy nga ilang nasabtan, wala na ilain nga nakapabisi kanila kundi ang pagpaminaw o pagbasa sa Biblia. Kung ikaw ug ako mubasa ra gyud sa Biblia ug magkinabuhi sumala sa gisulat niini, ang gisaad o gisulti sa Dios ngadto kang Josue, imo usab kining masinatian. Ayaw kalimot sa basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi og pagkinabuhi sumala sa tanang nahisulat ini ug magmauswagon ka. Aduna gyud saad ang Dios, dili ta dapat mahadlok, dili ta dapat mabalaka, kay nag-uban siya bisan asa kita. Ang rason nga nung ubanan ta sa Dios, wa nay laing rason, panguluhan ta sa Dios. Dili man sad maayo mga kaigsunan nga giubanan ta sa Dios unya kita mo'y mangulo sa Dios. Kuyogi ra ko Lord, kuyogi ra ko sa akong mga desisyon. Dili na mao ang gusto sa Dios. Siya mo'y mangulo nato, kita'y mosunod niya. Usas mga problema nga wala nato mabantay, kanang nahimo ra natong kaabag ang Dios. Dapat kita mo'y nahimong kaabag, dili ang Dios mo'y nahimong kaatabang. Usahay ang atong pag-ampo nga kinibitang Lord tabangi ko, mura man noon og nabutang ni kanang literal na kaayo nga pagbati nga igo na lang natong pakuyugon, igo na lang natong paubanon ang Dios. Murag kuyog-kuyog na lang ang Dios. Dapat
kitay mo kuyog niya. Dapat siya'y mo'y mangulo, dili kita. Atong prayer, mag-una ka nako, maghari ka nako, tudloi ko, panguluhi ko. Kay sa panahon nga mangulo ug mutudlo kanunay ang Dios, kanang pangayo gisangpit nato kaniadto nga ubanan ta. Igsuon ko sa Ginoo, dili na ihikaw niya kon siya mo'y nangulo sa atoa. Unsay may mga pamaagi aron makapangulo ang Dios. Maurag yun ang paghatag og panahon sa Biblia. Ang pagpamalandong, ang pagkat-on o pagkinabuhi niini. Uban sa lamdag sa balang espiritu. Kay ang trabaho sa balang espiritu mauman ang pagtudlog, pagpahinumdom sa mga pulong na atong nakatunan. Mga igsuon, kabalo kong mudaog yun ka. Kabalo ko nga panalanginan yun ka. Kay ang imuhang nadunggan karon usa na kabuhing ebidensya nga ang Dios nga tong gilagaran gaandam nagpanalangin alang sa imuha. Dalaygon ang Dios magpanalangin mga kaigsuonan. O niya ayaw kalimot sa mga pamaagi nga atong nakatunan. Damor ka nga makasulti og maayo. Damor kang makasulti, makalitok og mga pulong nga makaayo mga kaigsuonan. Kon ang mga pulong sa Dios maghari kanunay sa imong kasing-kasing. Ina imuhang kaugalingon, imong pamilya, imuhang higala, imong tapadiha, ayaw undangi ang pagtuon sa Biblia. Ina imong tapad, ayaw undangi ang pagtuon sa Biblia. Hatagig panahon ang imong kaugalingon sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios. Matag adlaw. I-bless guide kaniya. Mga igsuon, ang atong oras karon alas 8:40 nasa kagabion. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin. Sister Richelle, matud pa salamat. Ingon Sister Gingging, I receive in Jesus name. Amen. Mayong gabi ni Raymond Candelario nga nanuka diha sa Imos Cavite. Mayong gabi ninyo diha ray. Si Joan Cortez, evening pastor request song pulong mo. Sa mga nag-request og sisos atong higala og lahutay, dili gyud ko kakanta kay kanang mo aksyon bitaw gilok akong tunlan. Siguro sa abog ni sa panahon nga katong naglimpyuhay mi diri kay nagsugod to gyud og kanang kagahi sa akong tunlan, katong nagsige na kog hanggap og abog katong naglimpyuhanay na may pag-ayo. Pero mawala ra gyud ni. Ayohon ra gyud na sa Ginoo. Si Pastor Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw. Si Raymond Candelario, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi Pastor. Kanunay sulti sa pulong sa Ginoo, dalaygon ang Ginoo. Salamat sa Ginoo Dongray, kay usa sa mga kanabitang angay natong tinguhaon ang pagsulti gyud sa pulong sa Ginoo. Aron makasulti ta kanunay sa mga pulong sa Dios, walay lain nato tagaan sa atong panahon ang mensahe ra gyud sa Biblia. Damor tang magtuon, magbasa, damor ra gyud nga dili magud sayon, dili magud lisod ang paghuna-huna sa pulong sa Dios. Like example, nagtrabaho ka. Una-una ang mga bersikulo nga nakapublish nimo. Una-una ang mga bersikulo diin nakaplaga nimo ang iyang mga saad, ang iyang mga pamaagi. Kay every promise sa Ginoo, timan dunanay pamaagi. Kung atong ikinabuhi ang pamaagi sa Dios, katong saad sa Dios, imo gayon ng masinatian karon og sa unahan sa imong pagpuyos kalibutan. Si Arnold Caballes, Pastor, good evening, na ako'y pangutana. Basin out of topic na ko, pasensya kana pre-rally Pastor, mahimaya ba ang Ginoo ana? Sakto ba na Pastor? Depende na sa nagdala. Na amagoy pre-rally o niya ang nagdala pamulitika. Pero depende yun na sa nagdala. Kung maghisgot tag pre-rally, dapat ang sentro sa pre-rally bitaw, mga kaigsuonan, kana bitang dili pagpangumpara sa politika, kundili ang pagampo gyud
mga igsuon, paghimo og mga pagampo sa Dios diha sa panagiusa alang sa atong nasod. Pero depende gyud siya sa nagdala. Kay naay mga pre-rally ang gipatukar dili sunata sa pagampo, sunata sa pagpangumpara. So dili sa ako ang akong ikatubag yun ana, Brother Arnold Caballas, depende na sa nagdala, nagpasiugda sa maong programa. Si Marlene Garganera, maayong gabi. Marcos Monticelio, ayaw undang sa pagtuon. Sis Marlene Garganera, amen, no? Si Flora Fee, I receive in Jesus name. Si Henry Cuevas, salamat pastor. Si Albert Dinoyo, maayong gabi gaw. Maayong gabi ni mo diha Albert, gaw Albert. O si New Edgar Sumampong, amin pastor, naminaw si Tatay Sinoy, maayong gabi itay. Sinoy, ang Diyos magpanalangin ni mo tay. Mayong gabi ni Kilisti Pargan Rivas Ribulin, glory to God, salamat Lord sa tanang pivor. Si Miggy Barumida, salamat pastor, among nadunggan karon, dalaygon ang Dios. Wala pa ko kabalik og klase, Brother Miggy, sa GC tungod kay ako silang gihatagan pod og panahon gyud nga matudloan akong insakto ang ato mga kigsunan nga miari gyud diri sa ato ang lugar. Kay gikan gyud na sila layo nga lugar, gikas Panabo unya from Cavite, unya naapoy gikan sa Bohol. Unya dalaygon ang Dios nga kami diri malipayon. Unya naay kadasig. Nalipay gyud po ko nga gipadala sila diri aron magkat-on pag-ayo kung unsaon pagdumala ang kinabuhi. Kay kung kantigutang mo dumala sa tong kinabuhi, sure gyud ko nga kantigutang mo dumalag pamilya. Kung kantigutang mo dumalag pamilya, 100% kantigutang mo dumala sa atong isig ka magtotoo ug sa tanang tao. Pero kung dili takat dumala sa atong pamilya, nagpasabot nga maglisod tag dumala sa atong kaugalingon. Si Floripi, malipayong gabi, malipayon kaayo mi namati sa balaang pulong gikan ni Jesus, amen, no? Si Sol Rumorosa, amen, praise the Lord, hallelujah. Si Marlene Garganera, maayong gabi. Si Juan Cortez, pastor, salamat sa imong pulong, kay ako daghan ako nakatunan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Si Jima Libunan, maayong gabi. Si Rose Datoon, maayong gabi. Sister Rose, atong igsoon nga nanukad sa Malaysia. Si Ana Rose, good evening pastor. Ngutana lang ko unsay bot pasabot sa damgo, kaduhan ako magdamgo. Og dako kaayong balay, sige daw ko og panglimpyo. Og nagaluto daw kog daghan pagkaon sa tag-iya sa atong balaya. Salamat pastor. Dunay yuta nga ipiyal sa Dios sa imong kinabuhi. Katong pagkaon nga imong giandam, income to sa yuta nga imuhang atimanon. Katong pagkaon nga imong giandam alang sa tag-iya sa maong balay, income to sa yuta nga imong giatiman. Ang balay nga gihisgutan dinhi yuta. Kung dili man yuta, trabaho ang gipakita ana sa Ginoo, Ana Ros. Dalaygon ang Dios magagiya kanimo. Glory Donaire Fortuna, salamat pastor kay nakapaminaw na pod ko sa buhing Dios. Si Felix Sangilan, maayong gabi pastor, naminaw mi diri sa Bugho Sulunggon, Lalabertad. Ang Dios magpanalangin ni Winnie Tabunan. Salamat pastor sa minsay sa pulong sa Dios. Si Albert Pakatang, maayong gabi pastor sa imong pamilya. Dalaygon ang Ginoo magpanalangin sa kanunay. Salamat sa pulong sa Ginoo. Oras sa to programa alas 8:47, dili lang kay ta magdugay ko ugma panimbahon sad nato. Kinahanglan mangandam ta para ugmang adlaw presko ug ready ta nga modaig sa Ginoo. Magampo kita sa dili pa ako manamilit sa atong programa, mga kigsuonan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin
ug paday nagpanalangin kanato. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong pagdasig, pagpahinumdom, sa imuhang tudlo kanamo sa angay namong buhaton og tipigan sa among pag-alagad kanimo. Salamat amahan nga imo kaming gitudloan aron kami dili makabuhat og dautan ni makalitok og mga pulo nga dili maayo. Imo kaming gitabangan o Dios aron kami makapahimaya, makaalagad kanimo sa tanang panahon. Sa among pagpamahulay uban ni nausab kami, sa among pangatulog proteksyon ni kaming tanan. Among isalig diha kanimo ang pumagigsunan ngini mataknaa sa gihapon na pa sila'y trabaho o katong mga kaigsunan namong nini mataknaawa na magtrabaho o mamahulay na ang tanan. I-bless sila Ginoo, proteksyon ni ang tanan. Salamat o Dios nga padayon ka o Dios nagapaminaw usab sa amo mga hangyo, mga pag-ampo. Ilabi na o Dios sa amo ang pangulo sa among nasod, imo siyang tabangan. Labi na o Dios sa amo ang mahal nga pangulo si mga Duterte family. I-bless Ginoo. I declare nga paghahatag kag kusog sa iyang kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban kaniya. Salamat o Dios sa imong pag-amuma bisan pa sa iyang sitwasyon ining taknaan. Padayon ka magaproteksyon kaniya. Dalaygon ka nga mag-uban o Dios sa imong mga katawhan nga walay laing tinguha kundili ang mga katawhan makakat-on kanunay sa imong mga pagtulunan. Magkinabuhing maayo, matarong diha sa imo tubangan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban mga proteksyon kanamong tanan. Mga pagdaig pagpasalamat. Among ihala diha kanimo kay alang lamang kanimo ang tanang pagdaig, himaya, kadungganan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato og nagtudlog, nagamuma sa matagusa. Kini inyong isuon, Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night sa tanan. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan,
na